Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will come smile. Abot sa akong dungga ng akong pahiyom sa kalipay nga ikauban ko ikaw, ma'am. Pero, bubalibad lang ko. Ano man? Ha? Adlaw ko ng indro, ma'am eh. O sa idro? Indro ko, aeroplano ko, ma'am. Kausar ako kasakayan na, ma'am. Ha? Kausar ako kasakayan na manapa. Og, nanumpa ko nga, di nagyugumusab. Ay, kaihas. Bayan ni mo, boga. Ah, makuha mo gihas, ma'am. Nga sa diyang nisakay ko ng idro. Mikalit bitog paubos niya. Nauyog ang idro. Sus, niuyog si idro. So, abigin ako atong punitos ubos idro. Nakasugat di ay mog air pocket. Sa mga pakit-pakit, ma'am. Sa mga nanapa, makao na. Basta di lagi ko mo sakay na, ma'am. Balag di ko namusugton. Unsa? Ma'am, sorry. Sorry, o sorry. Abi na ko nag-dream ko. Sa dream. Unsa diyan? Dream man ang naong ni mo. Wa gyud in taong ka magdamgo bugart. Nag-anad na lang yung kagbugal-bugal na ako, ha? Hala, pangipusa na yun ang imong mga gamit. Ha? Wala! Ay, sunog! Ay! Tama na ay! Pagkita ka sa wasong istorya, diretso lang kagiwa yung sunog. Gina ko mama mo, pawaon ko niya. Abigay po pre mo ko dong siya yun na tagingilang mama Ay, mo. nagisunog! Hoy, Mateo! Why son? Kikong bomber! Nga kana ay, kana siya. Mao na'y Bomber. crash bombero. Nilamay! Lom! Ay, ambot ang ganing mo bugart. Pulos ka lang yun binuang. Ma'am, inataon nga di tinunay mong pagingilin ako. Inataon, ma'am, nga nagdamkusab ka. Are you dreaming? Dreaming. Imo di ay papawa bugart din ni ma? Oh, papahawaon. Kay gisubraan ako siyang kabuang. Oh, may noon! O, taka nung, musukot ka, papawa ko mama ni mo. It's a prank! Lami, doklo rin. Tinood ka nung, tinood ka. Ma, ay lang papawa bugart. Oh. Pero, ay lang siya swelduhin. Aw, pwede. Taya. Gumawa na yung desisyon. Makoy may mo. Lipay lang kung di ko pabawa ko mama ninyo. It's a prank! Tumateo. Bugar taon ko. Dili ko frank. Hoy, bugart. Dili nga ng practice na nailad ka. Mga ba? Kasi... Ma'am! Ma'am! Ako lang agak sa bugart. Ay, ayaw, mama. Bago ka na ko ron. Bago ka. Prank ni dong, prank. Prank din ako. Atik-atik na. Prank. Di may mo magbugal-bugal kung gakos mama ni mo dong. Ay, mikir. Good ko ani niya. Buga, ako mama no. Dugay na. Unsa? Di mo! Dayo nun niya dyan ako. Bagay bugar. Ay, waloy. Na, guwapo, amo papa. Kanya, amo, og nasal. Unsa? Nya, ni mama ni mo, murag nasal. Unsa may nasal Mateo? Kanagod, baboy, tuyok, baga, lechon god. Baboy man, bugart. Magbuwag ta ninyo, mamay. Mapariha ta ng anak mo. Pero buutan di siya, ma'am. Oh, Bungkag tanawa ng di ba? pinig, dani. Buutan kay gitawag na kaglitsyon. Oh. Sana? Nagtuo mo, ma'am, nga di ko sakitan. Sakitan sa taon ko, eh. Oy, gisakitan di ay ka? Hakon mauna, pag hinay-hinay na lang pamutos, gisakitan man ka. It's a prank. Unsa bugart? Monay, kamuri kay Bao. It's a prank na. Kay Bao sa gumong prank, no?
Naunsa mo sa gawas, Mateo? Sapa lagi mo. Bugart ay. Oh, Frank. Ha? Unsay prank ba? Ilad good. Ilak siya mura bomber. Kay ingon man mama, mutos na siya. Mamutos na? Lagi. Papahawao na siya ni Mama? Ako ingnan mama, di lang siya football. Pero, why swildo? Minatay taon Bugart og hilak oy. Dugay na ba na si Bogart din ni Mateo? Dugay na jud. Maoday nga iya lang komedyahan si Mama. Katawas sa mama, basta komedya na Bugart. Ganan man mama, labi na jud kutaw kapi Bugart. Abi na kog naunsa mos gawas. Ato taon-ta mo pero mahadlok man sa kumubiya sa bata, good. Sarah? Nga naman ka? Gigotom ka? Wawi. Onya? Nga nang imo mo kong gitutukan? Kining... unsaon aron mapunan at tumunika. Unsa? Ngano siga ang imong mata, Sarah? Nakasabot ka ba sa imong gisulti, Mateo? Unsa di ay akong sulti? Di ba gusto ka nga punan ang atong mangika? Oo. Gusto ko laing manika aron duna say muhilak. O nya mukatawa. O nya sikat ba jud? Nahigugma ka na? Unsa na, Sarah? Mateo, ang paghimo og munyeka maumol kon ang babae og lalaki nagkahigugmaay. Og managsama ang pinitik sa ilang kasing-kasing. Mipitik na ba imong kasing-kasing diri nako? Wa man ko kasabot ang Sarah, oy. Unsa man napitik? Mateo, nahibaw kong dili pa ka makasabot ning akong isultiro nimo. Pero kinahanglan sultihan ti ka. Nga prangkahan ti ka, nga bisag naglagot ko sa imong maguwang kay dili siya makamaong mubarog sa iyong obligasyon. Pero nahimo na mo kining munyeka tungod kay nagkahigugmaay mi. Tungod kay gipitik sa akong kasing-kasing ang imong Brad Anton. Ikaw, mipitik ba ang imong kasing-kasing? Ako ba gyud ang gipitik ni ini? But lang. Wa ko sabot. Kinahanglang sabton gud nimo ang akong gisulti, Mateo. Unsa man? In love ka ba nako? Nahigugma ka ba nako? Unsa na, Sarah? Ako ba mo gipitik sa imong kasing-kasing, Mateo? Ay, di na lang tahi mo lain manikaoy. Ako sabot imo sulti. Ang bining imong kamot. Kurog na ako kamot, Sarah. Buhini ako kamot, oy. Kurog ko. Mateo, paminaw na ako, ha? Kung duha pa lang unta ang akong kasing-kasing, mahimog itaganan ako ang usaalang nimo. Naluoy ba ako nimo, Mateo? Og bilib sad kaayo ko nimo kay murag nakasabot ka gyud sa obligasyon nga dili angay nimo. Ay, adto lang ko gawas, Sarah, oy. Promise, di na jud ko usab hangyo nimo, imo ta laing munika. Wow, ako sabot, oy. Kung cellphone. Si Roger ang nanawag.
Ma? Kanusa ka mo, Ari? Nagpalukat na kong ticket sa akong sekretary. Usa man, nahuman na gyud ang building. Finishing na lang ma ang kuwang, ma. Kompleto na ang mga kahimanan para sa atong opisina. Yes, ma. O, nabasa ko na sad ang mga application pero nagkinahanglan ni sa imong approval, ma. Okay, son. As soon as I get the plane ticket, mularga dayon ko. Tawgon ko ikaw. Magpaabot ko si matawag, ma. Okay? Imo basang gipahibaw ang imong ka-live-in nga nahuman na ang building? Og anytime, mag-open na ta sa atong branch? Naibaw na siya, ma. Pero wa may interest nga moapas na ako. May resulta ka na sa imong pagpaniid niya? Wa pa manawag ang detective. Matingalig na sayop ka lang sa imong pagduda. Nalipay ka ba? Mag-uol ko, ma. Unsa man kay angay na kong buhaton. Nagpahibaw si Roger nga moanay na sab siya. Pero, wa man pod naghisgot o problema. Wa man sa ko'y angin kabalakan. Kay wa man sa dinhi si Anton. Kumusta na ka ang ex ni Anton? Dong. Nga naman ka? Anong... Batik ni Dong ang ano ka? Awa. Sige ka, pangutana no sa himulain ni ka. Nya? Mura noon sukusaran ako. Ha? Ano? Imuling gihagad sara nga mag-imo mong laing mangika. Sutian, Jude. Unya dong. Daw itong pagtara. Sugot ya. Mura noon, maestro Sara. Mura to siya. Ako, tutor. Sige, speaking na ko. Speaking. Splikar good. Pitik ko no. Kasing-kasing bugart. Doon na ka pitik. Kasing-kasing bugart. Ano tawa kay? Lagot sa kunin mo da. Ayaw na lagot dong. Ha? Naimuod lang ko sa imong gisubayag hangyo sara ba? Nga maghimo mo laing mangika. Naimuod lang ko. Badi ay! Balik ko ice cream ay! Ha? Pili ko dong! Balik di mo! Ikaw maray kaingon ha! Allah! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!